and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Wa pa yun na mo makita sukad ang iyang asawa ni Nay. Istorya ra may among nadungkan ko na tuan ni sa Amerika. Uy, mao ba? Wa din na siya planong muapas dito. Misugot ra sa dae siya nga magkalagyo sila sa usag-usa. Upay wa sila'y anak, unya tuwa pagyuslayo dae yang asawa. Wa na gid ko ideya kon nganong naingon anang ilang sitwasyon ni Nay. Kay wa masag ko'y interes nga may pao. Ila man ang kinabuhi maong wa gid ko sukad mangukit. Ay, mausan. So, ang akong gisulti, ang akong ikasulti nimo karon mao na lang ni. Good luck sa bag-o nimong trabaho. Amaya, naan na laki mo tindahan. Oh, kay dato naman sad ni. Na, dato na mo? Oh, dako man na mo tindahan, naan na may tindahan. Tulang anak. Wala man ay bayad. Horo di. Namot-mot na sa kadali-dali sa. Natakdan ka ni mo, amiga Amaya. Badya ay, hilabtanan di kayo ka ay. Inyo dinitindahan. Ano wit ni kay ni agod ni sa amo good. Kita bitaw ka na nga gisumpay man na sa among bay. Kaluoy sa nimo oy. Mangangkon man ka. Nagparehas na lang yun mo ni Aisa Jun. Hoy, ikaw pa. Ikaw pikuta ka ba? Nganong kontrabida man di kayo ka? Ha? Alangan. Kay imo man gigalgal si Amaya aron na mahambugira parehas nimo. Ngano mo? Ngano man mo? Nay, kanang unggoy nga dako ay hilabtanon ka ayo. Unggoy. Gapuhan ni mo gunggoy sa? Ikaw, orang utang. We, asa ka? Kagwapan nako. Unya, imo ko ingnon nga orang utang. Hoy, bati kay kagnaoy, pikot pa jud. Ay pagpunay pangilabot oy. Pikot ki. Ay. Keep up. Keep Kung up. mag-away naman gani mo, ha? Panglakaw ko na mo, be. Atong pag-away sa layo kanang dili mo makita og madungog ni Amaya, ha? Sige, adto mo. Ako kuya no, wala man jud ko mangilabot. Na, una-huna rin jud ang unggoy nga babae ay. Ay, ikaw pa, maglakot jud ko nimo. Grabe ka ayo ka kontrabida oy. Nganong magbuot man jud ka makig-amiga ra ko sa Amaya be? Kuan. Dili ko gusto kay matakdan niya siya sa imong kuan, kahambugera. Hilason man kay kagod, feeling dato. Kadidi ay tinuod. Hoy. Gusto na mo, ana, ha? Maglagot ka ni Corona. Ako niyang tawagon si Mama. Makatilaw, jumog kasaba nga. Wa dito. Kung gusto pa mo, nga padayuno ng inyong away ni Roy, hala, pangadto mo slayo. Ayaw niyo padungga si Amaya. Kay di ko gusto nga sundon mo niya. Ato na lang sa mo magtuwa, Amaya. Ayaw. Nga naman ka, oy. Matulong ko silang ay sagod. Dili. Kung gusto ka, sige, adto Adto as Mama. Pananghid kung musugot ba. Yes! Parehas lang mas mamada. Nga kang dilikit mo gusto nga mo ato ko silang Aisa. Kay bati man na siya nga amiga Amaya. We! Hika dyan. Ano, botan di ka? Ha? Devil's daughter ka, oy. Hoy! Ayaw dyan pag-ingunana. Ayaw dyan ko ginana. Ha? Ayaw dyan ko ginana. Amaw ka. Hoy! Husto na mo lagi! Husto na! Husto na na, Aisa! Husto na! Ipapusil ka sa akong daddy! Ipapusil ka sa akong daddy! Hoy! Ikaw ba maldituhagin ni mo, oy? Logo ka da! Nga naman suko. Hoy, Amaya! Nga naman suko mangga. Nga, dili raman ko gusto nga maparehas ka na Aisa. Kay maldita ka ito siya. Bugira pa jud. Ay, ang tawa naman naron. Wa naman ko ikaduha.
Pagduwa lagi mo diha, pagduwa na lang mo. Kalagot. Awa kuya. No, hapit na dyan matakdi. Kana si Amaya. So, kamaldito ato Aiso. Ayun na si padul ni Aiso, eh. Ing na siya. Nga dili, lagi ko makikamiga itong bataa. Hello, girl! Hello, Haggard. Haggard, ikaw daw, eh. Adi sa salon, ha? Or mati-manti ka? Jem, kontento naman ko ini akong dagway ko. Oy, ay mag-shooting like that, oy. Imong usika ng imong beauty, nga pwede pang mapakasawa og milyonaryo. Ay, Gemma, ibukbo na lang na ko ang tanan akong pagmahal sa akong mga anak. Ah, binuang na. Kinta ko itugot sa Ginoo, nga mubati ka paglaing gugma. Imo lang pukok ko lang imong pagbati. Ay, girl, hindi na mao, ha? May katungod kang malipay. Aron masakitan na sad? Dili na ko, girl. Husto na itong makausap. Oy, ay ko katagi na katrungan na, ha? Hindi ko palabot, anak. Ablihi ang imong kasing-kasing, darling. Kaysa ako nang ingon nimo, may katungod kang magmalipayon. Ay magpabungol-bungol kon mo pitik pag-usap ang imong kasing-kasing. Kasabot ka. Ano na? Ngano ingon anang imong tinan-awan, ha? Ano di ay? Murag na'y unod. Ngano ka, uy? Girl, bangon, ha? Ha? Bangon. Ay, kyo balibari ang tawag sa gugma. Ha? Kaya ba, you kay problema. This is your time to shine. Unsa ka? No wonder nga daghang ma-inlove nimo tungod kay buutan magud ka. Mo na, wa ka na masayod day nga pakadaghan sa mga anak ni Adan. Nga sige pangutanan nako kung pwede ba kuno kang panguyaban. Unsa? Lagi. Kugang-kugang ka pala pagkugang-kugang eh. Mahalin bang ginang sa ring ipon? Ikaw pang kumplito sa kaanyag, di ba? Mga timan na ang imong beauty, ha? Ay kalimti nga, salon ang imong itrabuhuan, sugad pa sa unang mga adlaw. Ay, nagpakawawi ang atong ikuhaan sa itong panginabuhian na iwe. Ipakita taon nila nga, okay kayo atong agi. Himo ataong model ang imong kaulingon, ha? Ay, kabantay dyan ko ay. Sakpan niya ka sa boy. Ha? Sakpan ako na iwe. Susday! Susamot lang dyan, abot lang. Kanang, doon ako'y handulan ba? Nako'y atimanon nga guest, no? Ang iyang mata, no? Namu-focus yun ni mo. Oh, natural kay magtanaw man at maayo ba na kung pagkaatiman ang akong gihandulan? No. Lahira. Unsa? Mao na lahira. Puno sa pagbahalang iyang tinutukan dahil. Sus Mariusip Jima, uy. Ayun ton papatakag istorya din ha, uy. Masugamak unya kang Sir Boy, anak. Dili taw na to ang busaran ang iyang kaayo. Basta, kaya ako ba sa'yo? Jima pa. Gusto na ko nubi. Maglagot ka ni ko, di nagit ko mutagad ni sir. Ayaw hatagig bating kahulugan ang imong nakita, okay? Pwede ba? Ay, ikaw pa. Pero, kung gusto mo ganyan akong pangagpas nga, doon na siya pagbati ni mo. Kinahanglan nga ako'y unang mahibaw kung mo kumpisal siya ni mo, ha? Ay, kinuo ko ni mo, uy. Nako'y isulti ni mo ba? Ayaw lang og kasuko, ha? Nga naman dahil ninay. Sa akong tanaw ba? Mura magdunay gitagong pagbati ang imong boss ni mo? Simba ko, ninay, uy. Na, nga nugong mo ingong kagsimba ko. Natural ramang gunagod. Ninay, ayaw taon ko gitugyan sa mga panuway. Panuway yun. Ay, naunsa man ka, uy. Wa taon ko mangandoy nga magpakasa, ninay. O kanus ang ano man di ay, kanus aman nga mahimong sa ang gugma. Ha? Ninay? Ay, ikaw ba? Grab the opportunity. Ingon pa nila. Kay, tagsara ka na manuktok sa atong pultahan. Maong, kung mamuyab ni mo si Sir Boy gani, ay dayon, pagdaghan pagliko-liko, sugta na dayon! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!